Bijan, napag-city udah no? Hindi mo rin mag-workout. Ato lang sila magkuhan. Ayun na to ba? Sige, sige. Yo! Pre, Yo! pre. Mura mag-ingaw ba? Ningaw lagi asa karon ka. Oh, may tao? Oy! Dong! Oy! Musta? Naamre ka na tiyo, oy! Ganyan na ba si Singgit mo? Yara mi sig ayo re pre. Wa aja ka ni gawas. Mao lagi dong, pre. Kay naan ko diri sa loyo nya, langas kay baboy ba. Mao wa kay ko kabate nya. Dayon mo diri oh. Sa sud ba? Ari mo diri. Dali. Kay init kayo. Lagi na si kay lagi. Abi man ako mamalik ng gapon dong, pre. Nga medyo sayo pa mo to pero inon, gawan lang to pero ano mamalik gapon. Wala ka balik niya. Eh, kay sus, ay mo nga dito gapon. Sige buhat. Ikukod mi dito. Bita ko ninyo nga, ay mo kumpiyansa idol dool. Ana man siya nga atong-atuon dito. Di, ang iuban na dito gapon. Nya pag kuha nagbuwag mi gitawag mi sa kunya. Mao lagi. Nawag amo tawag ko dati kanya. Bisi sa kadiri gapon. Naragas mi padong mababod kay. Babe, nga napoy kahoy nga hiposon niya. Sa trabaho tao koy baboy nga lugangan diri dong. May lang taon ni dong kung kuan ni po magkakwarta-kwarta sa dintaon ko para patambas ko anak. Di sa ato tiyo ba? Asa ni anak di tiyo? Na, ambot lang sa kaha. Dong kay ganina. Paglakaw na ko dito ko sung umaman kay dali pa mo sa sulat tug ba man ya karon no? Laka na pultahan ambot lang ug asa sa katapadong. Mo lagi tiyo kay nagduduha mi lugson dire kay bisig na adre ba niya kay. Gapon buto ka boss mo gapon kay gisungog pud ning usa ni Janjan pod. Bitaw pire nga duduha gimig lugson dre nga kay basinya makabawas ito semua nun. Matay sa sakit ni paluwar wi hapak gyud. Butong ning ngayo mi dre kay basinya na ito imong anak ba. O lagi pre nya ako sa tong pangitaon akong bata dito. Dong nya pre para kay udto na dong mo katong sa ninyo to. Gusto pa kanong panyo to para di isa din taon to madayonan siya pagkabuang no eh. Nya na may bangko. Panglingkod sa mo dong. Kay mo atos ako dito kajot. si pre. Oh, sige sige, naibas ko nya. Alis sa mo dito kajot ha. Kay muna ka sa ninyo. Sige sige, alis ako. Amping tiyo. Oh, papunala niya ka ato. Oh, sige, alis ako. Ano anak dia oh? Masa dia anak sige manaduk-duk sa lubi hinuon. Dong. Dong. Dodong. Matay di siya kabate. Nabunga na siguro nino. Natuon be. Dong. Nagkunsa man kada dong. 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 Unsa man pa? So man di ka muli. Daon tag paniudto dong nya. Ano pa kasi imong tambal oh. Alaw na 40 na. Basig namosamot na imong kabuang. Ulay na ba? Kaya rin ka ang paniudto. Sa may sudan? Buwad. Muka-muka og buwad. Ay, pagkahilas pud taon nimo dong ay. Mukha ang ikaginamo sa una kan na ka mukha og buwad. Mukha ang kag mamoy. Unsa man ang mamoy pa? Mamoy anak ba kanang kauban sa maka. Unsa man ba wa mo kailangan pa? Ikaw mukhang kang bato pa. Isin taon dong nabuang na may taon ka. Ay anong bato na may mo ipapakaon sa kuha yung taon? Na ikaw mukhaong ka ana. Mukaon, tawa na ko na. Oh? Nakayang ba na ko kaon na ni kilami kayo? Kaon pa ba? Dili lagi ko kay bato na kagaya ng taon ana ug nabuang ko kaon ko ana. Nakaya gina ko kaon? Ay ikaw man na. Ikaw na ba? Bahala ka. Ikaw na ba? Pre! Dong! Ano ka pre? Ako man lang, ko pre. Kasi mo to si Papa bang kaya ako pagkanunan ni kilami kayo ni. Pa! Kaon ka ni Pa! Kaon na ni Pa! Pa! Asa man to sila nanagan ma, di mo ko mangilabot. Pagkano naman ako si Ani? Ikaw,
Mukaon gani. Ay, kakabalik ang dagan. Sige. What's up mga badlong, no? So it's time to shout out, no? So shout out din nila ni Aljerico Taray, no? Watching from Liloan. Neil Doncilio, no? So shout out. Shout out kang Ilma Sasan. Then shout out dyan kang Generous Kulungan, no? So watching from San Antonio, Bugo City. So salamat kayo, no? Then shout out sa ni Carlo Rosacina. O shout out sa Sudlon Vibes, no? So tanawan na ilang channel, no? Sudlon Vibes. So i-subscribe sa inyo sila. Then napay shout out si Guten. Shout out din kay MC Jones Motor Parts og sa iyang mga kauban niya. Haging salamat sa inyo. So shout out niyo, no? Sa katang gusto magpaaya din sila mga motor, no? Ari lang diri sa Ilihan at bang sa Integrated School. Mo na. So pasensya kayo, no? Sa comment sa muang Facebook page, mga kabadlungon sa kaya mong Facebook page, no? Nawa jud. Pasensya jud kayo. Kani comment dito, no? Nga magpa-shout out. So shout out din yung tanan. So mga to mga kabadlungon sa, don't forget to like, share, subscribe our YouTube channel and pa-on na lang sa notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos mga badlungon. So keep safe and God bless and see you soon. Bye-bye.